Ang atong Ginoo maoy gipasabot niingon dire, bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Nya niabot na siya. Unsa may timailhan kung moabot na ang Ginoo, dunay isangyaw nga maayong balita. Duna say buhaton nga maayo alang sa mga taong nag-antos sama sa mga masakiton, mga giyawaan, niya hasta ganing mga patay, banhaon o gibuhat gid ni Hesus na pamatud-an gid na gani daghan ing nasina niya mo'y hinungdan nagipatay siya. Pero sa wala pa patya si Hesus, klaro man na nato, nagtigom siya iyang mga followers, iyang mga disipulo, labi na gyud kadtong hardcore sa iyang misyon nga mao ang mga 12 ka apostoles. Nya ang iya sang gibuhat sa 12 ka apostoles, iyang gihatagan og gahom nga pareha sa iyang gahom, pag-ayos masakiton, pagbanhaw sa mga patay, pag-abog sa mga yawa, ug ang pagsangyaw nga maghari na ang Dios. Nya kining maong kuan, mga gahom, gipasa pod ni sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod ug sa tanan nga mga binunyagan in general. Nabunyagan ba mo? So naasan mo'y gahom, ako naasa ko'y gahom sa pag-ayo sa masakiton, pag-abog og mga yawa, pagbanhaw og mga patay, og pagsangyaw sa maayong balita. Tuo mo dili? Hinay man. Kusga? Tuo mo. Muna, dinhi sa atong unang pagbasa, ningon dire si ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, matuod gayud kini o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak, ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, makabati siya ninyo, magsunod siya ninyo, magkuyog siya ninyo, anha siya sa inyong luyo, musulti siya kung asang dalana kamusubay. Mauni ang Espiritu Santo nga maoy magbag-o sa tanan. So kining gahuma, kining Espiritu Santo ni kunsad din nato pagbunyag sad ni Hesus sa iyang mga apostoles, ni kunsad sad na nila labi na gyud sa adlaw sa Pentecostes. Mao nang subo palandongon nga kita ba dinhirong nanimba naalang gyapon ang kahadlok nga mo himog desisyon nga medyo krusyal ba na ipipila nga akong gi-interview nga kaslunon nga akong gi-advisean nga ayaw lang sa mugdayon o kasal, nagipipila nga wa gyud ko ni kasal bisag ako'y ilang gisangpit nganuan ako mang kabantay mo mukasal ko, ako nang butangan o kanang question mukuan man muatras man ko unya kaning imong bana mga bit ni di ni mo buwagan, so di na mahimo pa diri buwagan ko gini siya basta mga bit nako inig pangutana dahil nako nimo inig kasal, dawaton ba nimo siya nga imong bana ang imo dayong itubag, oo padre basta dili lang mga bit. Insya naon gid ako pader. Nako ay nalagdayon. O di sa na mahimo pader, dayon andam na biatanan pader nako di mahimo na. Maubitan ang kaslon mo na ay right of marriage na ipangutana kay og di jud ka mutarong og tubag, conditional imong tubag, dili gina pang Ginoo. Sayawa na. Kay ang Ginoo ingon man siya basta yes, basta oo. O basta dili, pero anak kas tunga-tunga, iya na siyawa. Na, muban in taon, manghilak,
Kasla lang taon mi pader ako di ko. Humanato nimo nasulti ka ganiha. Di na pader ako nang usbon pader, di na jud ko mubuwag. Nako kana ba? Nako bisan pag mangabit og kalima, siya okay na kay pader, okay na nako. Kana mo na nindot. Nganong mahadlok man. Kamong mga bana, hadlok mo mangabit inyong asawa? Tubag. Hadlok mo? Na sa ibana ni tubag, makakabit ka ning naunga. Uy, siguro ano sa mo diha? Ay, yung siguro kamo sa mga asawa, bisag ka na inyong bana o yamot kay nagnaong, di biya na sa naong daogon, anha man na sa hikap daogon. Mao na, unsa may kuan, unsa may angay na tong hinumduman, na atay Espiritu Santo, in kasakita sa dana pader, nagtuo day ka og dili ka hupayon sa Ginoo, iya naman ang gisaad, bulahan kamong nagsubo kay hupayon kamo sa Dios. Nagtuo sa day ka nga tungod lang kay nakapangabit siya, imo bang asawa, imo bang bana, dili na day na siya mausap. Nya unsa man ning atong gugma para lang sa mga buutan. Pero sa mga buangon dili nga gisugo mo sa tang Kristo higugmaa inyong kaaway. Ikakalisod sa ng kaaway higugmaon pader. Lisod lagi na basta ikaw mo imubuhat. Pero nag-uban lagi siya. Mabitan ang gingon sa unang pagbasa, nag-uban ko ninyo, duol kay ko ninyo. Nya siya may gamhanan sa tanan. Kita muraratag sakyanan. Kanang sakyanan ba, di ba na yung manubila, no? Gamay kayo ng manubila. Sa barko, sad, porting dakuas barko, kanang ilang timon, kanang ana-anao nila, perting gamaya ana, ang dito sad sa ilaw mana, ang gaana-ana, dako lagjutay niya kung pad. Ana, pero ang tibok barko, mununot. Nga naman, to may timonil, to may kapitan, the captain of our lives. Kinsa may tinuod nga captain of our lives? Ang Ginoo o ikaw? Giling nga imong tupad. Na kinsa roy kapitan sa imong kinabuhi. Ana. Naguol bagod ang barko, nga kadaghan na ni akong pasahero, asa ko ni dadon. Oy, muandar na. Maguol bang sakyanan? Tagpila ka kilometro ang i-travel, nya daghan pa kayong daan nga liko-liko, di mag-uol, di ay driver, tuyok lang diha. Ikaw ligid, tuyok lang, ikaw makina andar lang, di ay gatimon. Ikaw niyag maguba ko, ay sus, na idaghang vulcanizing, na idaghang mga teknisyan. Labaw na gid ang Ginoo nga siya mo'y tag-iyas tanan. Usahay, maproblema man ta. Mahiyusas ligid, way ikapalit og ligid. Di asay reserba, utros ang gubaon, wasay hangin. Pero ang Ginoo, always intact, 100% ready and available. Muna, bulahan kitang magpaabot sa Ginoo. Pero timan-an na to, nga kung moabot ang Ginoo, suguon dayta niya, gamita ang imong gahom alang sa kaayuhan sa imong isig katao. Ayaw gamita ang imong gahom nga akong hinatag para sa imong kaugalingon. Kay usahay manggod ang atong kabuutan, atong gamiton para nato, mo na nga pugson sa asawa nga magbinuutan ang bana kay siya buutan raba. Pugson sad sa bana nga magbinuutan ang asawa kay siya buutan raba. Maingon din, ako faithful ba ako nimo, bantay lang jud ka ha, magbinuang ikanako, bantay lang jud ka. Adi de ka faithful nga tinud-anay. Na may kondisyon. Ako sad nga pare, basta ibutangan akong kondisyon ang parokya. Basta dako ganing kolekta, ako buotang gyud ko ninyo, ako gatinarong ba ako. Di na gani mo muhatag og dakong kolekta, bantay lang gyud mo nako, biyaan ta gyud mo dinhi. Ana di ay na. Moingon daday ko nga ako magbinuotan jud ko ninyo basta magsige mo palit og slot. Nya di na mo palit. Na undang gyud ko aning obrahan ni asa pa ko mupadayon aning projeka, bahala na diyang taga San Vicente Ferrer.
may mag-ako ng lugar. Mangutkot DSO sila si Brad Boy, sila si Brad Loloy, asam tani, nimal ni paria, yung siki magkondisyo na to. Pero kung ang akong gahom, akong gamiton para sa parokya, bahala way mo balik nako. Kana, yung sa may gahom nako karon, pabagas now, palit mong slot. O na akong gahom. Tanawa, di ba, gahapon, nahalina na sa tag 154 ka slots. Di ba? Halina. Baga-baga na gini. Mayon taog mahalina na sa tag 300, no? Karon ba, mahalina nung tag 300. Nduta ka, no? Nanatay halin nga sa dopes nga 13,704 slots na. Pakpak na sad. Naapay 41,296 ka slots. Pabagaan pa nina kog maayo sa akong naong. Pero kining pagpabaga sa naong, tawgon ta manig pabaga para ni mubaga sad ang grasya dinhi sa simbahan, labi na dinhi sa atong parokya. Mubaga ba di mo nipis? Kay magpanipis ko ani akong naong, magpadaog ko anang mga text nga sige man lang kag pangwarta pa der na may mo text nako. Sige man lang kag pangwarta. Imo ming patuhuon nga imo nang gibutang sa imong project. Hain pa ka na nimo gi-invest. Anay nga pipilang mo text nako ana. Mingon ra jud ko ikabasa nako. Pasaylo sila Ginoo kay wa masayod sa ilang gibuhat. I-post pa ko. Nay, pare hingwarta ay. Way adlaw, way humili nga dili maghisgot anang iyang slot. Pasaylo sila Ginoo kay wa masayod silang gibuhat. Layo ra kay ni sila sa kamatuoran. Good. Ang padaog man ta ana nga niya man tay Ginoo. Pwede ra man sa nang higugmao nato ang mga tawo magsigig marites nato, magsigig misunderstood, magsigig panghusga. Ato lago na higugmaon good. Di ba? Tanawa, di ba kadugayan? Usa sana sa mupalit og slot. Labi magdepresyon na unya na idaghan kay mo testimonya pader naayo gyud akong depression tungod sa imong slot sukad lang ni palit kog slot wan agyud ko magdepresyon pader baka dungog mo na siya mingon siya stingan ka din ako no samot ka na imong depression ug di ka mo palit. Magani uban naputo sa utang padir tabangi in taon ko nga makabayad ko ani akong utang nako may pagbupalit kag slot ni siya musamot ning utang nako testing ilan na ini palit na tog slot unsa iyang testimonya after mga 1 year ingon siya padir nilambo ang akong negosyo lain na sad ni nga lain sa negosyo na bayra nako tanan ako mga utang ngunang mo palit yung kong daghan-daghang slot na karon ako, nindota ana sige, slot pa more. Ilan ang eksperyensya ako na sa koy ako kay sige masagog palit aning slot nga naman gahom mo na nato kanang kwarta ang kwarta gahom na power wealth is power nya matod pa ni Kristo gamita ang inyong gahom para sa pagpapahawa og mga yawa. Tistingi kamong mga pamilya nga nag-away, labi na mo managsuon, gaaway mo anang katigayunan sa inyong ginikanan nga kabilin. Pag hinatagay ko mo, sugdi og usa ka igsuon nga muhatag ngadto siyang usa ka igsuon, imbis mo kiha ka kay giilog imong porsyon sa imong kabahinanan, ihatag ko na. Tan-aw na to di babawagtang ang yawa sa kasuko. Di ba? Tanawa ko nomong nagbinungulay nga mga banag asawa tungod lang anang kabit, tungod lang anang bisyo, nga kanang sugal, suyop, sigarilyo, uban pa, nga mahurot ang kwarta. Tistingi ko no, gamita ang imong gahom, kanang gugma, power ba yan na? Love is power. Na magitay kanta nga, the power of love. Namatod pa ni Kristo kanang gugmab hait pa na sa espada nga duhay suwab mudot ginas kasing-kasing
Sige higingong pari og I love you. Di ba madugay mo reply gud mi nga love you to. Madutlan man Ambot ng madre og sige higingong I love you, mubaos mo sa gana pero ako mahabaos ko usahay. Powerful ng love. Sige hikunog higugma ng imong bana nga bisyoso kayo. Hunungan na lang ng sigig paningil og kwarta diha niya. Asa ng iyang kwarta. Higugma lang na, di ba, usak higayon ni ana, mahibong lang ka, mo intrigar na nimog kwarta. Ang iyang sweldo 5,000, muhatag na nimog 500. Di ba? May kadak sa una way hatag-hatag, singhag pay imo. Karon sugod naghatag 500. After mga 3 years nimo sige higugma niya, hatag na ng 500. Hibong lang kapag birthday nimo gi-surprise ka, gipalitan kag usa ka litson manok. Di ba? Nga sa una wa gina siya ana. Kana sinugdanan pa lang na, ug di lang na siya mamatay dayon, basi do na pay sunod. Sige lang jud higugma. Nya unsa man na? Dili ba gahom nga imong gipaambit ngadto sa uban og mibunga og kalipay, kalinaw og kalambuan, wa na tong siging syagit-syagit hasta kaadlawng dako pisti ka animala ka gausik-usik lang sa kwarta nya mo lagubo sa kalit kay mo maoy sa tong hubog animal mo din manglupad ang kaldero ngadto sa gawas bintana nawa na to ngano man do na may usa nga may desisyon gamito nako ang power of love. Di ba? Nindog na ta.